Kisang birthday? Ala. Ala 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 ala. Ala ala ala. Nangabuang sila oh. Ay, mao hong gidong ani. Ala nabuang. Hoy. Di jud birthday ron sa mangil. Happy birthday, sir. Happy birthday, sir, guys. Thank you so much. Atay. Gising ayon og ako sa manginasal kakaon mukaon ko ron order pagka i-treat hong kaugalingon ron kay birthday lagi. So order gahuwat pa mi gapila pa pud mi. Kuha regards ko niya 9 chat. Order pa ko ari dapit ari. Pabot sa laman ta kay pila man. Diya ako ra isa ron, kaya uman kakauban kay ng duty man. Muna ako ra isa ron kaon. Kaya alauna na, diya saon na lang. Gutman tani mapasmo tani. Pitso na lang. Pitso basta pitso nakapit na ako na isa last dugay jagi gutom na kutaman ari tuwat kay mga kaon ra man kita kaon sa chat dagan salamat sa chat nako Ingrid nako karong adlaw. Bye. Ini pa rin eh. Pabot gamay. Matagal kwarta. Papirma po. Pitso. Isa na? Oo. Ilan ka na? Oo, Coke lang, Coke. Small rin ako. Oo.
A few moments later. Ang mangita ng tuog ng isa, basta bakante ani. 17B. 17 lang. Nakababot pag sa order. Twenty minutes later. Hi guys, kapit na po magkaon. Dugal na po ko siya ka rice. Salamat. Sa ako ra isay kaon karon kaya wow mga kauban. Kaggutom na ko.
20 minutes later. Kuman na ko kaon, bawas ko. Pato. Sige, sa kami naman. Oh, sige. Unsa mo gawas na ko karon. Magpadaan ako buwan tuog sa buwan. Itong gawas. Punta. Maris ako sa Palawan. Hanam din yung tao. Na ako'y padadaan manggod. Pada. Ah. Sir! Sir Gets? Na si guard, kailangan mo guard. Hello! Ano na? Lang. Talaga? Oo. Ano ito? May concert. Atay. Why ngatag na pud. Ano mo karon? Ana luito. Lagi ba kada? Ikaw ka bigwan? Lagi? So dali oh. Ha? Si guard mangguto na mo sa una sa galeriya unsa nakita mi ba naman sa are. Ako sa lamang bag nun. A little longer than a few minutes later. Ako padaan, ako ipadadaan manggod. Sa pa daw nagkumuuli na ako pasita namipit ko kay kinapirsang inita. Matabang. Ato kung balik ko gluiton kay ako yung buhaon. Pare na lamang kuagi. Doon man ni sa luiton. Sa taon muli ko. Di ba raw sa ba nito pilaran? Unja, mulatas ko kay. May sakyanan, dago. Baligsan ko ni si vlog ane. Satay-satay sa. Tara, mulatas na kay. Zamora po na yung trabaho karong adlaw sa birthday. Laro-laro ra. Nakabalik na ko are. Unsa na si Kuya Guard? Welcome to my vlog. Abangan. Dara si Pekin niyo. Ay. Ang pagbabalik ng vlog kay na-quarantine lagi. Nakorante na ba? Oh, karon pa wa ba jud ko kajut eh. Ha? Diya lagi ko gitabangan lagi nga katong kaborbit ang kidas sa ospital unsa. Sama nang giapil na may quarantine kay suspect lagi ko sa COVID. Ding back appeal ko 10 days. Ato karon pa kajut eh. Nananap ko sa gawas. Masasod. Masasod na mali dito. Maggungan lagi ka happy birthday sige. Kisang birthday? Ala. Ala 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 ala. Ala ala ala. Nabuang, nangabuang sila oh. Ay, mao ang gidong ani. Ala nabuang. Hoy. Di jud birthday ron sa Mangil. Sir, happy birthday sir. Happy birthday sir again. Thank you so much. Atay. Sir, ako sa may handa mo, sir. Hoy, unsa may kanang gift niyo ninyo? Ay, unsa may gift ninyo? Ayun ang budget kay wala. Nag-gift mo, sir. Budget, sir. Unsa kanay bitang si Umi kay namurag nagwapo si Umi ron ha.
Tungod siguro na sa buhok ni mga kinalamian. Mura magnabata man si Juan ron. Kisa man usa ka merchandiser na. Yorse, sir, Yorse. Hamre si Yorse. End of contract. Malaluya man. Nahikog na. Patay na si Yorse. Kanang go sa karinyo. Wala pa mo rin yung... Yung classes pa. Shout out ko ni URC nga Edgar Tabiliran. Abi mo kung namatay na. Kung sa pagnon. A few moments later. Hi guys, nako sa Luiton, miduo ko sa ang trabaho adya nakitaan dyan akong kinasiksihan man din si Ma'am Cha di ay na. Wa ko gajuti ha si Ma'am Cha ray gajuti pero wa man na. Kuan. Na. Lagikan man adya nang man ako na. Isamot siya kasiksi karon. Siksihon ba dyan ni si Ma'am Cha? Bitaw dyan kanto, nagpupugi-apel, nagpupunang karidyo kay para makitaan po ng ka-beauty ba? Na, huwag ka tawag-tawag. Oo, nag-demand balik ka ng... Oh? Injiluxin ba yan? Kuno ni Siza, kay tambok si Injiluxin. Nag-ing ba yan si Injiluxin, oh? Oh my